Usa ka adlaw ni ana didto sa langit, si San Pedro gustong mag-day off. Mao nga gihangyo niya si Ado nga pulihan siya sa pagbantay didto sa ganghaan sa langit. Bisag usa ka adlaw lang. Unya nyor, unsa may akong buhaton kung dunay mo abot nga kalag? Nangutana si Ado kaniya. Nya mingon si Pedro, parihas god sa akong gibuhat nimo niadtong miabot ka dinhi sa langit. Kay numdum baka na ako kang gipa spell og love. Paispilingon na nimo love. Unya kung makatubag og sakto pasudla. Nya miingon si Ado, o sige nyor, sayon raman di ay. Busa didto na si Ado mid-duty sa gate sa langit. Dihay niabot nga tigulang. Unya giingnan ni Ado, ya kamao ba ka mo spell og love? Nya miingon ang tigulang, love kasayon ana, L-O-V-E. Oy, correct. Dayon sa langit. Nakasuod sa langit ang tigulang. Unya wala madugay, diha na po'y laing kalag nga niabot. Batan-o na. Unya giingnan ni Padre Ado, spell love, L-O-V-E. Sakto gyapon, dayon diri sa langit. Wa madugay, miabot man ang ugangan ni Ado. Sus, nakainomdom siya, di ara, kontra ba rin ako? Mao nga, nagingon siya, bantay yung karon. Pag abot pa sa ugangan, niingon dayon ang ugangan, pasudla ko dinha palihog sa langit. Yan, niingon si Ado, unja, kamao ka mo spelling. Unsa man pa akong spellingon? Niingon si Ado, spell Czechoslovakia. Patay, wag yung kasud in town. Mga igsuon, unsa may butang nga makapasulod nato sa gingharian sa langit? Tubag. Love. Gugma ra gyud. Matud pa sa usa ka karaan nga panultihon, heaven will be inherited by every man who has heaven in his heart. Ang langit maangkon sa matag tawo nga adunay langit sa iyang kasing-kasing. Nga sa ato pa sa matag tawo nga adunay gugma sa iyang kasing-kasing. Diya sa atong ebanghelyo karong adlaw, from the Gospel of St. John chapter 15 verses 9 to 17. Si Jesus miingon, paghigugmaay kamo. Nganong angay man ta maghigugmaay? Diya sa ikaduhang pagbasa from the first letter of St. John, giingnan ta, love one another because love is of God. Ang gugma di ay iya sa Dios. Nga sa ato pa, kung kita makamaong mahigugma, kita iya sa Dios. Ang tao nga mahigugma usa ka tawo nga Dios nun. Pero adunay gisumpay sa Jesus sa iyang pag-ingon, paghigugmaay kamo. Sama sa akong paghigugma kaninyo. Dinhi mga igsuon, buot ipaniguro ni Jesus nga kita mahigugma sa sakto nga paagi. Mao nga miingon siya, just as I have loved you. Nasayod man ang Ginoo nga daghan kanato dili makamao nga mahigugma sa tinud-anay. Pananglitan, kasagaran nato mamili man og mga tawo nga higugmaon. Di ba dako ang atong pagtagad sa mga tawo nga indila sa katilingban?
Dali ra kita maluoy ug mutabang sa mga tao nga adunay ikabalos nato. Pero kung kabus, kung tao nga ordinaryo, humok ba po ang atong kasing-kasing? Tingani, mutabang ta sa mga kabus kung adunay magtanaw nato. O kaha, mutabang tagkabus kung ang maong tao mubutar nato panahon sa eleksyon. Mga igsoon, kini nga klase nga gugma dili matinud-anon. Dugang paniana, kasagaran nato kung mahigugma, adunay mga kondisyon ug adunay kinutuban. Tabangan ta ka kung dili ka musupak sa akong gusto. Paeskwelahon ta ka kung ikaw moalagad, mosilbi ka nako. Higugmaon ta ka hangtod nga magkasinabot ta. Higugmaon ta ka kung magpabilin ka nga gwapa ug seksi. Higugmaon ta ka kung alagaran ko nimo pirmi. Mga igsoon, ang gugma nga sama niini dili tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma dili mamili ug walay kinutuban. Diya sa unang pagbasa from the Acts of the Apostles chapter 10, si San Pedro mipasabot sa mga tao nga ang gugma sa Dios para sa tanan, meaning walay gipili. Ang tanan, Hudiyo man o Hentel, mahimong bunyagan og makadawat og kaluwasan pinaagi ni Kristo. Bisa na mga apostoles mismo, nakasinati sila, giunsa sila paghigugma ni Kristo. Gitawag sila ni Jesus haluyo sa ilang pagkaordinaryo ug gani haluyo sa ilang pagkamasalaypon. Kinitungod kay ang tinuod nga gugma, mga igsuon, muhatag man sa walay pagkwenta ug anda magsakripisyo para sa kaayuhan ug kaluwasan sa uban. Ang tinuod nga gugma way kinutuban. Si Kristo ang nag-ingon, walay makalabaw sa gugma sa usa ka tawo nga andam magpakamatay alang sa iyang higala. O kining iyang gisulti, iyang gibuhat kanato. Aron sa pagpadayag sa iyang gugma, gihalad niya ang iyang kinabuhi didto sa krus. That is what genuine loving is all about. Bisan ang mga tao nga naglansang niya, bisan ang mga apostoles nga nagbudhi niya, nagpadayon siya sa pagpakita sa iyang gugma. Nadungog nato ang iyang pagampo didto sa krus. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Dihay usa ka batan-on nga ulitaw, nanguyab sa usa ka gwapang babae. Unya mingon siya, "Day, buhaton nako ang tanan para nimo." Unya ang babae mingon kaniya, "Dong, sugton ta ka. Basta madala nimo kanako dinhi ang kasing-kasing sa imong inahan." Sus, nagdali pag-uli ang maong lalaki o gipatay niya ang iyang inahan. Gibit-bit niya ang kasing-kasing sa iyang inahan o nagdali siya balik ngadto sa babay na iyang gipanguyaban. Sa iyang pagdinali, napandol siya o nahisukamod diha sa dalan. Didto siya nadusmo duol sa iyang dalunggan. Didto ang kasing-kasing sa iyang inahan, mitingog ug iyang nadunggan, "Anak, paghinay kay basin ikaw masakitan." Mga igsoon, wala na'y makatupong sa gugma sa tao nga andam muhalad sa iyang kinabuhi
para sa uban. O kini ang atong nasinati. Kadaghanan nato kun dili maganitanan nakasinati unsa kadako ang gugma sa atong inahan. Ang inahan ning kalibutan naghalad sa ilang kinabuhi matag adlaw para sa kaayuhan sa ilang anak. Once again, mahimo ba nining Mother's Day atong pakpakan ang atong mga inahan? Para kanako mga igsuon, ang gugma sa usa ka inahan, usa ka nindot kaayo, bisan tuod gamay pero nindot kaayo nga hulagway sa gugma o kasing-kasing sa Dios. Kun simba ko ang usa ka inahan makalimot sa iyang anak, ang balaang kasulatan nagpahinumdom nato, ang Dios nag-ingon, malimot man ang usa ka inahan sa iyang masusong anak, dili gyud munako kalimtan. That is the greatness of God's love for each one of us. Pakpakan nato ang Ginoo. Karong adlaw ang simbahan nagdasig kanato sa paghigugmaay sama nga si Jesus nahigugma kanato. Higugmaon nato ang mga sakop diha sa atong panimalay. Pinaagi sa paghatag kanila og quality time. Tungod kay kana ang usa ka butang nga nawala diha sa daghang mga panimalay. Quality time sa pagpaminaw sa matag usa diha sa matag pamilya. Higugmaon nato ang ato mga silingan, pinaagi sa pagduaw o sa pagtabang sa ilang kalisdanan. Higugmaon nato ang ato mga igsuong mga kabos, ilabi na ning panahon sa pandemya, pinaagi sa pagpaambit sa atong mga grasya. Maghigugmaay kita sa walay pagpili o sa walay kondisyon. Higugmaon nato bisan ang mga tao nga nakasala o nakapasakit nato, pinaagi sa pag-ampo para sa ilang kapasayloan ug kaluwasan. This is what it means to love as Jesus loved us. And please, always remember this. Heaven belongs to those who have heaven in their hearts.